Praise the Lord. Welcome sa atong bukid diri sa Kamang nga. atong palagpakan si Lord kay niabot ta diri nga safe and sound. Salamat sa Ginoo nga dili mo nakaabot. Kay kung dito pa sa atong old church, praise the Lord. Kaya din yung kamanga kay di tamang sa panalangin. Sa atong old church, salamat sa mga kamot na nagpugas. Ginoo gi mo balos ninyo ani. Thousandfold return in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Sa atong old church diha, tamang yun. Kasi nag-adto dito sa una nga mga taga-Shikay na. Diya sa una nato nga church, wala no, mo ka-experience. Salamat sa Ginoo nga mo ka-experience. Kung naka-experience mo, probably di mo ganahan mo balik diri. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. So ito way back 2016 ta nga itagaan ta sa Ginoo luti diri, no? Milagruhan ta sa Ginoo nga itagaan ta luti. Og dili na ta magsakripisyo dito. So atong mga panahon na medyo challenging na mo to nga sitwasyon tungod kay although maabot ka dito sa Tumoy, ma-refresh ka. Surrounded ka sa mga dagkong bukid, fresh kay hangin. Pero igo pod mao pod imong pagginhawag lalong. Dili na ko ma-experience, dili na ko malimtan nga experience ako dito, nagpasan ko sa pagalon nga tubig. Ako di ko ay ba di lahos dito walay pahunay. Igo abot sa Tumoy, murag nahurot gid akong ginawa. Grabe ito nga kahintang, hapit ko lagi tabang. But anyway, katong tanan part sa atong journey na mahimong testimony nato. Nga ang tanang proseso sa atong kinabuhi mo na mahimong ladder nato for success. And of course, to be our testimony that indeed God is a God of promotion. A God of favor, God of breakthrough, and a God of miracle. So, for sure, na mga pastor, kumbinsido na daan na nag-alaga kag Diyos sa milagro. Amen! Lord, kay pastor, kung dili kumbinsido nga ang Diyos kagilagaran, Diyos sa kahibulungan. Amen? Walay magkunhod, basta kay unang-una, klarong gitawag ka. Amen? Kaya dili man ni pwede, gitulot na yung kung pastor, nang abot ko din ana, delikado yung pagpamastor. Amen? Delikado itong pagpamastor kung warabag, o sila pa, nasina rabang kumarbindot nilang pagpamastor niya, okay. Makadato din yung mamastor. At the end of the day, magkayong ka nga, dili man siguro ni tinuon kung sa mali nga lisod kayo. Pero kung binsido ka na nagtawag ni mo dili imong pastor, dili atong senior pastor, ang Dios Diyos katuwa sa langit, amen? Sigurado na walay magtulod sa bulaton sa Ginoo. Sa unang panahon, wala man gid sa atong una-una. I don't know sa inyo, pero para na ko personally, never in my mind na mo engage ko ministry sa mani. Para na ako, enough na nga, muling ko diya, maminaw ko sa akong pastor. And then, ang akong desire is mo-abroad. Mutabang sa akong pamilya. Matong lang nasod, maraming pang-apply sa mga planta, company, at least na itabang, mingon ng HR, tawagan ng kanamo, sir. Aron na makasugod ka trabaho. Nagpila ka siyam-siyam, wala yung tawag. Pero ang nagunggan nga na tawag, tuwa mas langit na tawag. Hallelujah! Tawag na tuwa sa langit. Kung kinig tawag mo ni pinakanindot nga tawag. Amen? O niya, challenge na to kay may tawag na dito sa syudad. Naambutan diri dapita. Hallelujah. Grabe ninyo mga pastor, sa sanglipayan ako, magdidiri ko itawag sa Ginoo.
Samtang nag-Bible study ko sa una dia, kaya itong Bible study, Tomas Bukid, sila Pastor Bindong, sila yung unang nag-ugma dire sa Abundant Life. Ito palakpakan sa Lord, anak. Na nag-ani ko sa ilang mga paghago. Nag-Bible study din sila dito sa Bukid. Eh dire, medyo bawal sa una din, muto ko daw. Kining chapel. Muna nga samtang magpaklay ko dito, halos na magsapon akong tuhod o siwang tungod sa lisod nga dalan. Ako na lang ikalipay. Ko, Lord, salamat nga ako yung imong natahasan dire. Dahil kung idara na sa pastor dire, marabigid ko padayon. Muna nga, ignay mong abay, salamat sa Ginoo nga dili ikaw di padala sa kabanga. Amen? Salamat sa Ginoo nga ako ipadala dire. Tuwa mo sa siyudad. Muna actually mga pastors, nalipay ko nga niya mo. Kung alam na ko, privilege na makawali kong mga pastors na taga-syudad. Kaya lisod ba kayong pastors Bukid, Tarok Syudad? So since nga nanamo din malipay ko nga magwali ninyo. Hindi ko pasabot na binukid at wali, pero hindi ka mo tayo po magtuon. Bisan alanganin sa panahon. Sa kabisi. Actually, hindi kami overnight prayer. Dito sa tuod, hindi rin namin nagpahulay. Pagkalas 4 sa down, gawas ko. Halos walay tulog. Pero anyway, kanindot lang sa Ginoo kay ang kalipay sa Ginoo mo'y atong puso. Anyway, hindi ka maglangan. Hallelujah. Salamat sa Ginoo nga ang mga kapastoran sa Shkaina, leaded by Pastor Torres, atong pinakabatanon na chairman. Ang kalagpakan is Pastor. Pero wala pa'y tuig, nanawag din siya nato sa Pastor. Bignan ko sa Ginoo nga kuan na ako'y rila dili, ako tani patimbang. Kung bignan ko sa Ginoo nga yatag ni Pastor. Kaya basig ang Pastor na membro nga nanginahanglag service nga rila. Higusakto kay Pastor, kay bago lang po, natawag tayo membro dili nga hastang daghanap ko nilang pamilya. O niya single rang motor. Anyway, uban, ako mang ikarga. Sakto Pastor, kaya nag-decide taon sila nga makaan. So, gilid siya sa Ginoo nga yatag niyang pagtawag na ko sa membro, ikaw na irila diri, yatag ni Pastor Torres. So, sakto kay Pastor, karoon na yun, nagtuon na mo. Yagtuon din na mo, nga ipakarga dayon niya. Tinaman sa imam nga ituon na Muslim, na naay mga kailan dito, gidad-an day damkak. Moto gidala dire. Moto nagamit Pastor, no karon napinding pa kay naay kuan, ilisa nila nga ligid. Itong palakpakan sa Lord ana nga buutan sa chairman. Amen. Maminaw ta sa Ginoo, ilid ta sa Ginoo sa saktong desisyon, saktong pagtabang. Hallelujah, glory to God. So siguro mubo ra gyud kay atong wallet kay natuko nga gigutom na pud mo diha. Basig sa inyong balay naanan mo pamahaw wala size ba? Kung sa among manggod naanan ni way pamahaw. Hallelujah. Now dili ta makaigsunan mga kapastoran diri sa book of Acts. Kini nga particular verse, one of the most common verse sa mga pastors na usually ato ning gigamit aron malipon ta. Kadasita. So, gilid ko sa Ginoo ni verse 24. Verse 24. Hallelujah. Praise the Lord. But none of these things move me, neither count I my life there unto myself, so that I might finish my course with joy. Amen. And the ministry which I have received of the Lord Jesus, to testify the gospel of the grace of God. Hallelujah. Father, thank you that your Holy Spirit right now will about to minister to each and every pastors. And thank you, Lord, for giving us a fresh revelation. Continue, Lord, to enlighten our hearts and give us a words of wisdom. And I thank you, Father, today that your name alone shall be exalted. Thank you, Lord, for your abiding presence right now. We acknowledge you, we exalt you, we praise you, and we thank you for everything that you have done. This is my prayer and declaration in the matchless name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Everybody will say amen. Amen. Hallelujah. Glory to God.
Ingon si Pablo, basahan nato diri sa Bisaya. Apan giisip ko ang akong kinabuhi nga walay bili. Basta lamang matapos ko ang buluhaton nga gihatag sa Ginoong Hesus kanako nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa grasya sa Dios. Hallelujah. Sa NIV, ganahan ko sa NIV nga version sa English, I considered my life worth nothing to me, that I may finish the rest to testify the gospel of grace. Ato ning palagpakan nga bersikulo. Kita nagtuto nga daghang kitag mga inspiring verses sa Bible. Kada daw atong gi-recite ang mga bersikulo, labi na ang mga sinulat ni Paul. Daghang kitag mga bersikulo nga moy atong gi-encourage sa atong kaugalingon. Apan kini nga particular verse, challenging kini sa pastor. Actually, kung basahin mo ang passage ani, gi-address ni Paul sa mga ansyano, sa mga leaders, sama na to, ang mga pastors. Amen? At that time, manamilit na si Paul sa iyang mga disipulo ng mga leaders. Gani, ano nga panahon, grabe hinilaka nila. Pero before siya nibiya dito sa ilang gathering, iwarto na siya sa Jerusalem, yang gi-review ang iyang pag-disciple, nganong nahimo silang mga leaders, tungod siyang sakripisyo, luha o hilak, up to 3 years na sakripisyo, o tungod niya na daghang nangahimong leaders. Nagtuo ko nga kita, nangahimong pastor, kay doon na po'y nagmintor na to, na ay naghilak para na to. Amen? O salamat sa Ginoo nga kita, namunga ta, o kita ang nahimong legacy sa ato mga mentor, and ato usang gitinguha nga mahimo sa kita instrumento sa atong next generation. Labi na sa atong pamilya, sa atong kongregasyon, na dagang mga membro nato, umuliwat nato ang mga pastor. Amen? Praise the Lord. Kita itulan na ko ni finish my course. Kini atong pagpangalagad, sama magyapon ni nag-eskwela ta. Ang kanindot ng aning kurso, kaway kahumanan, hantod na moabot si Jesus. Ayaw pagununa, mag-graduate na ka, humanan kasi mong kurso. As long as doon ay mga kalag na naglakaw-lakaw niya ng way Kristo, ikaw yun ang taong gamiton sa Ginoo anak nila. Ang pag-testify sa gospel or ang pag-fulfill sa Great Commission, dili lang ni tungod sa mga disciple na to, na muy ating pag-sin-out, ibinasa sa pastors. Kaya way kahumanan niya itong trabaho. Amen? Bisang gali mga great evangelists, mga international evangelists, antod karon nag-mission, nagwali sa pulong sa Ginoo, kay mo ni kurso mo way kahumanan, antod nga makita nato si Jesus this panganod. Hallelujah. Amen? Salamat sa Ginoo ninyong panahon na samtang nag-encourage ni Paul, ipahinumdum ni Paul, hinumdumin ninyo, yun sa tamong pag-sakripisyo. Ang gusto i-impart ni Paul sa mga leaders nga ma-replicate siya ngadto sa iyang mga leaders. Kung unsa yang sakripisyo, unsa yang passion, unsa yang perspective sa ministry, the same nga pananaw, the same nga passion, the same nga dedication siya mga next leader. O iyang gi-prophesy gani sa iyang mga leaders na pagbiyan nako na mga boot kini nga magtudlo og bakat. Ingon si Paul, kung naadiri ninyo na di mga luwas, wala na kitulubago na ninyo. Basta kay I have done my part sa pagmintor ninyo, sa pagtudlo ninyo, sa pagpasabot kaninyo diha sa kamaturan sa pulong sa Dios. Apostle Paul is one of the outstanding men of God as living example or model to be excellent in God's mission and ministries. Amen? Kita na sa ita nga si Paul, atong gihimo sa mga modelo sa atong pagpamaster. Mga bersikulo ni Paul, atong gihimo kanunay inspiration nato. I can do all things through Christ Jesus. Amen? I have been crucified with Christ, and I no longer live. The life that I live to the Son of God. Muna atong mga declaration. Pero dili na niya taman kay kining atong kurso. Lahi pa po nila kasinatian kanadto. Lahi sa imong kasinatian karon.
Layo sa akong kasinatian karon. O nagdetermine kini yun sa nato pag-take ang mga challenges, yun sa nato ni pagdawat, paghandol, kung saan pa pag-ipitak sa dipul, naandang tang magpakamatay para aning ang kurso. Amen! Andam tang mo sakripisyo alang sa maong tawag na to. Madri sa kamanga, dili tulo ka butang nga nahimong muto nato. I am willing to die with Christ. I'm willing to take up my cross. And I'm willing to deny myself. Mao man ay ato yung pinaka bottom line sa atong tawag. Jesus, if you want to follow me, deny yourself. Now, how could we follow Christ without denying ourselves first? Amen? So, naagi mga butang, i-deny na ito sa atong self. Praise the Lord. O, bidesire na ito, mahimong excellent ang atong tawag. And of course, the ministry, nag-i-entrust sa Ginoo na ito. Amin ba mga pastor? Yes. Wala tayo lang prayer, Lord, i-bless ang ministry. Na ma-improve ang ministry. Na mahimong channel ang atong ministry. Kaya bisan ang ministry na ito, hindi lang kayo pastor na challenge, na pagsulay, even the ministry. Amen. Sa idea sa kongregasyon, bato pa nila, kung na kayo 100 kubok membro, 100 kubok yung pasanunon. And in time to time, na panahon nga, diyan ni mo ma-aplikar. How can you deny yourself even in that matters coming from your congregation? There are certain problems coming from the members, and then sometimes, say, marunduman na ito nga, iso na ba yung kong tao? Di na ba yung kong society? Dahil challenge niya, so na ito pag-counsel, pag-handle, no? Pero dahil kung nakasabot na sa tawag ka sa pastor, naragid na niya in between, mediator ta sa itong mga membro, and then kita ang mahimong peacemaker una sa atong mga membro. Amen? Naitabo natin with the past few years, kausay na mga membro kaya gusto nga sila dinapikan. Na mga membro nga gusto sila nga sila may kagaag, mahimong pabor. Yan ang sitwasyon. So dili mas nakahinta usay anak nga panghitabo. Kaya usay ang tendency labi na nga membro wala gyud kaayo naluto diya sa maturity sa Ginoo. Moingon naman na total dagang pastor. Total dagang simbahan. Tinuod mga pastor? Hallelujah. Now, dili ka ni Paul makaigsunan. Praise the Lord. Tungod kay kining kinabuhi ni Paul, usa sa mga butang nga gihimo natong modelo sa atong pagpangalagad. Although nasayod ka, matong si Paul siyang pinakalis sa mga apostles. But to the facts nga, ang ministry ni Paul mas bi-perform siya og dagang milagro compared to other apostles. Amen? So, siya siyang kagalingon, yang humble yang kagalingon. And of course, recognize niya ang iyang mga mentor, ang mga apostles. Pero gigamit siya sa Ginoo sa lalim na paggamit sa Ginoo. Now, una, ang personal na encounter dito sa Damascus. Nagtuo ko nga kita natay mga encounter sa Ginoo. Katong encounter niya, makaigsunan mo yung turning point niya 360 degrees. Amen? The time, nasait taong sa iya ang purpose nga nung niyato siya sa mga dapit dito somewhere in Damascus, tungod kay gusto niya aristuhon ang tanang believers with Christ. But along the way, going to Damascus, then dito niya nadungog ang tingog. Literal voice from heaven. And he experienced God's glory. Kaya nga itong pagpamastor, kung dili insakto ang atong encounter sa Ginoo. Dili insakto ang atong pagpaminaw sa Ginoo. Kung dili anak ka dako nga kasinatian nato sa himaya sa Ginoo. Dunay dagkong mga tendency nga bigta ka padayon sa atong pagpamastor. Nasayod ka nga dagang mga namastor nga di ka padayon. Well, di man nato ma-judge pero may mga certain points nga atong masabtan. Kay si Paul, kung tanaw na ito persecution, nga halos na niya ikamatay ang mga paglutos, kamatay, kalisdanan, pero never nga nasing una-una.
nga mo-give up siyang tawag tungod sa iyang encounter sa Ginoo. Si Paul ray nakaingon nga no one can separate me from the love of God. Kamatayon ba, kahubo ba, kalisdanan ba, tanan gisgutan niya nga kapait nga kahintang. Apan ni barog siya siyang kagalingon. Nga walay makapahimulog nga gikan sa tawag niya sa Dios, gikan sa gugma sa Dios, tungod kay alam niya dili na nagisang nabuhi. Amen. Hallelujah. Kadua, he denied himself and died to sin. Mao ni nga klase ang kinabuhi. If we want to be an excellent in our calling, in our mission, in our ministry, usa sa dakong butang na atong i-consider sa atong kagalingon is how we deny ourselves. I consider my life worth nothing unto me. Try to imagine. Why is it Paul said, I consider my life worth nothing unto me? But his condition, in his own personal understanding, from God's calling, his life become nothing, not unless he fulfill his specific calling. Amen? Nakasabot siya. I was called by God. So my life worth nothing until I fulfill my task, my calling from above. Wa din ni pulo sa itong kinabuhi karon kung di ta mamuhat aning atong kurso. Amen. Are you with me, mga pastor? Amen. Walay pulos kung di ta mo trabaho ni atong tawag. Walay lain tawag nato is to preach the gospel, to testify the gospel of grace. The Great Commission is the last and final command of Christ. And this command addressed to the apostles, and the same as we are commanded to preach as well. And this is the greatest command, the last and final command is to testify, to preach the gospel of grace. Wala na lain trabaho na ito, gawas pa yun sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Atong palakpakan sila. Wala na lain trabaho kung mong sabton. Gani yun na Bible, usa sa dakong indication for the end times of the coming of the Son of God is when the gospel is being preached. Kinsa man ay magwali, dili man ang mga unbelievers, natay mga membro o mahal pa man. Of course, kita yun ng mga pastor. Amen. Amen. Kita yun magmunari. Muna kagahapon, first na mong assignment sa Mantikao National High School. Dala na to itong mga kaigsunan, mga worker dire, mga youth. Awan first time yun. Pag-abot na mo dito ni Ma'am Aying, ditagsa-tagsa man yun. Ako sila gi-assign rin dua-dua. Pero pag-abot dito tagsa-tagsa man. Nagmuna na mong principal, gidesignate kadarong, tanaw na ko kumatawa, wala action na pandus pa rin man. Pero kinalang magwali kita. Sudlan din ba? Kung mama, apel. Kung mama, kung ayaan, mga senior citizen. Ikaw magwali ka. Kaya gitagaan ka sa Ginoo trabaho. Amen? Otherwise, if we disobey the voice of the Lord, the command of the Lord, at the end of the day, kita raga po frustrated sa atong trabaho. Amen? Apan kung musugot sa Ginoo, makaigsunan, abin niyo kung nabagay, mahuman na ito galing sa katrabaho sa Ginoo, dili mabayaran ang atong kalipay. Kisang pagwa kay piti-ulit, kung saan nakita ni mo nga, you have done your part, you share the word of God, knowing that that is the joy of the Lord, because the heartbeat of Christ is soul. Amen? So we are nothing. We considered our life worth nothing. Amen. Until we testify. Until we preach. Itong palagpakan sa Lord. Deny yourself. Lisod kayo ni magkaigsunan. To die to sin. Hallelujah. Dili ta perfect sa itong kinabuhi, but as long as the gospel is concerned, we believe the word of God. And the word has enough power to take control over our spirit as well as our soul. As we continue meditating the word, amen, recite the word, eat the word, and the word dwell among us. It is Jesus. And we are controlled by Jesus. And His
image, His glory will reflect through us. And for sure, the manifestation of the Holy Ghost is guaranteed. It is because of Jesus who works within us. It is because of Him who lives in us. Amen? So time to time, by the grace of God, gidinay na natong pagalingon. So we have to go. Amen? We have to preach. Paano man, di naman kani kita. Ikapila na buta si sulti sa Ginoo. Even sa inyong personal na prayer. Lord, hindi na niya kapuhi. O sadyang giupin sa Ginoo opportunity. Na mga Bible study. O sa'y dagan tayo kang mga reason siguro. Pero wala na din. Pero nagtuo nga kita na atay kalipay sa pagsugod sa Ginoo. He count himself worth nothing. Determined to finish the course with joy. Mauni ang matter karon sa atong kinabuhi, kining pagkalipay sa atong determination. Or else kung wala tay kalipay ani makaigsunan, dili na lang kita malakaw magwali. At na lang tagmol permente kay mo na kalipay siguro nato. Pero salamat sa mga pastors nga kalipay nato. Hallelujah. Na agyod sa pag Bible study. Amen. Wala ba na yung kalipay na ito, mga pastors? Kaya yung makawintag ka lang. Amen ba? Kita tanan makatestify kita na grabe atong kalipay. Samaran po na po tayo mga membro man kita na tumawa naman po dyan si sister. Si brother, asa man ito nga. Si brother ba kung luhod na ito? Sakitan ta. Kung na yung mga kalag, kung dyan ako sa Ginoo. Grabe atong kalipay. And I'm pretty sure na mo po rin kalipay sa Ginoo. Amen. Talag. Determinado ta sa paghuman aning atong kurso sa pagpangalagad uban ang dakong kalipay. Amen. Nagkaroon ta sa pagkalipay sa matag adlaw. Amen. Kaya ang pagkalipay na sahig ta nga mo na inungdan nga magpabilit ng batanon. Hallelujah. Very hard, do it good like a medicine. Kung epektibo ang food supplement, epektibo ang mga vitamins, dilitok na ng pulong sa Ginoo. It is divine health. It is freely given. As long as we meditate the Word, we read the Word, labaw pa na nag-take ka o mahalon ng food supplement. By faith, amen? That's according to the Word of God. That's according to the Word of God. Determinado ka. The last one, he fully understood his ministry, which he was received. Wala na doubt aning atong pagpamastor, kung asa ka na-assign, no doubt at all. Amen? Amen. Hindi padalaan kag mga kalag, o dili na salagman, padalaan kag kalag sa Ginoo. Kung binsito ta ani atong tawag sa ministry, o nakasabot ta ani atong tawag. Nalipay si Lord sa atong pag-ingog. Yes, Lord! Here I am! Send me! Nakadugtong ko way back 2005. Ignorante pa ko rin napita. Actually, kini nga dapat dire, gituman sa dami sa una. Muna kong mamahadlok ng pagkabalo niya anak ko dire. Kaya dumog manisok na dire, nga dagan kayo. Dinigil. Dagang nagtinaway sa nilas. 2005, sa diya nga si Pastor John, yung siya nga, niya tumigil sa natin, katulong pa mo sa Dakong Orphanage diya. Niya tumigil sa Christian Haven, kay mo okasyon sa ilang sakinan, kay mo atong Roosevelt, kinang seminar. Niya ang kailan na mo diya kayo si Pastor Pulgo, kuman ni Pastor John Joy Kilan. Pagsakay nila mo jeep, spooting namin kayo, kay mo atong iligan, mga okasyon bentahan sa sakinan, kay mo appeal mid seminar sa iligan. Samtang nagnakaw namin nagbiyahe na, mingon si Pastor John, naarabaw ta ko'y Bible study room sa Kamanga, dito sa Pro 4. Nya ka ng Pro 4, layo na dire. Ingon, mas surprugo nga, sayang na ito, Pastor. Kami na lang Bible study, muapas na misiligan, nagdamay may appeal. Pag naog ni Pastor, insya sa mga kamuban mo, uban may kisya, kaya among jatuan dito. Naog ni sa jeep. Pag naog na mo sa jeep, baklay mo diya. Diya may shortcut na suba. Baklay. Simig pangutana, ano kita ng Kamanga?
Arabi ka ng propatro. Yung una-una na po simot na makita mo ito para batag piligan ko. Baklay lang yapon mi. Kanto, layo na kayo mong baklay. Sige pangutana. Wala ligo namin sa simot. Wala na ko'y choice kaya nagbaklay namin. Tayo mo namin dito, propatro. Antod, niabot mi dito sa propatro. Ang naitabo na makaigsunan kay dayong na ito nga event, katong mag-gathering. So, kanang dayong usa sa dako nga kapunungan dire, more or less nasa mga 500 ka mga pamilya ba yata o individual? Pamilya. Try to imagine. At kung tayo, pasuro 500, more or less nasa mga 300 ka pamilya. Abot na mo dito, English ko sa Turbo. Sa Dodge, naman, kawali. Siyempre, malipay, magtapawali yun. Amin ba mga pastor? Amen. Kung kalipay na to. Siyempre, ako pong direspito, idara naman ka bang pastor. Mas pastor din. Ikaw po siguro sa pagtungura. So ako'y nagwali mga kaigsunan, samtang nagwali ko sa mga tao hastang daghan. And then nabot mi sa point sa senior's prayer. Nagpataas sila tanan silang kamot, minawat din sa pulong si Ginoo. And of course, minawat kay Jesus, ingon na personal Lord and Savior. Right after that prayer, dito nagsugod ang dinilalim nako na nag-alburuto akong sulod. Nga bisan matulog ko, padagbuon ko sa mga naong sa tao. Bisan mata na ko, makita na ko ilang mga naong na nagsurrender sa Ginoo. Kung Ginoo nga nung maning makita lang mga tao sa mata. Nag-struggle ko, kaya nga nung katong mga tao na kong giwalihan, pakita man sa Ginoo sa kong pananawon. Muriper ko sa mga pastor. Kaya na pastor, pag-ampo pastor, pasigamiton ka sa kamanga, wala may simbahan niya. Hantod personally sa kong kaugalingon, kay struggle man ko. I don't know nga na ito nga pagmati. Kuya, din ito ang sa Ginoo. Amen? Of course, tumod kay kining atong spirito, din kani atong property. Giribay na si Ginoo and the Spirit of the living God to take control over our spirit. As long as kanunay ta nag-guilt, kanunay ta sensitibo, na mag-struggle yun ang imong kalag kung di ka mutuman sa Ginoo. So, niabot sa point, minuhon ko sa kong kaugalingon, nag-ampo ko, hindi ko Ginoo. I-struggle naman yun ko. Hindi ko sige, Lord, bisang wa ko kabalo how to start, kung saan na ko pagsugod, wa ko idea sa pagpainiring. Gawas lang sa pag-ayuda sa church na tabang-tabang ko. Worker man ko sa church kagaya ni Uro. So, naitabo makaigsunan, personally, lingon ko, sige Lord, pagpagamit ko sa mga kung saan na pagsugod. Abi niyo, right after that prayer, ituwagan ko sa akong senior pastor sa Cagayan de Oro. Siguro pipilani na sayo naman sa aking testimony sa pagsugod rin. Gitawagan ko sa akong senior pastor ni Pastor Pabe, bago lang ikuha siya sa Ginoo, ipapahulay na sa Ginoo. Kailangan sa pastor, Dimisilio. So gitawagan ko dito, pag abot na ko sa Cagayan, o kumalo sa Tuyo, usually dito man ko. Gidala ko nila dito sa tablon. Dito sa tablon ay ilamin ko dito nga kwartahan, milenaryo. Third story ang balay. So dito sa rooftop, dito nakakatok, gihimo nilang simbahan na may mga instrument. Gidala ko dito, ilamin sila son. Hindi son may tawag sa ako. Magsugod ta diri og outreach. Mag-ampo ka sa Ginoo, kaya ikaw may gamiton sa Ginoo dire, ikaw magpasto dire, nanakay pipila ka mga minggo. Wala ko katigog. Automatic na sa una itulog. Nag-ingon nga ba ko Lord mo paggamit ko sa mga. Grabe ka bukat makaigsunan. Supposed to be dito ko magpailalong. Of course, kay sila, kung sila pas, struggle ko. Purwa ko mitingog. Ningon na mo music director, mag-ampo ka, kaya pwede na kang buli ko niya, pero kung ano yung gamit dito sa patikaw, puyo ka din ay pasunis. Wala ko katingog yun. Ang akong flesh, gusto ko. Kanindot mo dami. Pero na-fear sa sulod na ko. And Lord, help me how to decide. Give me wisdom. Ingon ko sa music director, ingon ko nga, Dan, pwede ba yung gabi ba? Hulma ko sa imong kwarto. Dito lang ko mag-praise ako. Gusto ko mo abulo sa Ginoo. Gusto ko mo salong sa presidente sa Ginoo. Madunggal din ako ba nga mayon Ginoo nga. Ayaw! O sige! Yan ang ito. Sigurista ta sa atong pagpangalaga sa Ginoo. Sinigurado. Dito ko sa kwarto. Hasta dugayon ako dito. Alas 12 ko luman sa gabi. Hanto rin ng Ginoo. Na, kanay lang di-offer sa imo. Tagaan tira ka anak. Labaw pa anak. Amen. Kana na Ginoo.
Kung saan ka kalabaw pa na, no? Wala na ba dito sa mga? Saan pa na ako kalabaw pa na? Pero kanaragin mo nakakonbinsi na ako sa akong saktong desisyon. Because it is the Lord who give me specific instruction. Amen. How to obey right. And then eventually, ginaog ko dito, gihulat taon ko sa music director, kaya ang ako na lang decision. Kaya ko, Lord, sakit man nila, kay grabe yung expectation. Una-una, hindi mo na kong anak ni pastor. Nagitawag sa ako. Ako pa itigilot nila halos kaya, no, agad gabi. Di ka ni pastor, o sa iyang mga anak. Malipay, magpupong mo servisyo nila. Yung grabe man kung akong pagtawag nila, alagad di sa Ginoo. Primero ginagawa dito, sa layo kaya kung layo kaya kung akong spirito, kay paminan ako, doon sila sa Ginoo, ako layo kay ko sa Ginoo. Tungod kay giusab ba sa Ginoo itong kinabuhi. So, anita mo, istorya ni sa music director. Dili taon sa katuo sa akong desisyon nga mas gipili na ako ni wa pa ko kabalo sa akong sugod. Whereas dito, kompleto na. Because I fear the Lord. Amen. And it's enough for me when I heard His word. When God said, that's enough. That's final. That is guaranteed. That God is with us and no one can be against us. Ang decision na ako, na-siyak siya sa decision, and then, you-release sa prayer. Wala yun, mga kaigsunan. Moto nga mas damor kong nahadlok sa akong kaugalingon kung saan ako pagsugod na mapulpil ako ang tawag sa Ginoo. Mga pastors, fully understood your ministry, your calling. Amen? Nga kini atong gidawat, wala man ta nagdawat kung usa lang kabutang. Nagdawat ta nga kini nagtangag og ganti sa kinabuhi walay katapusan. Ang atong tawag, ganin kita gisugo ra kita sa Ginoo only to testify the gospel of grace. Winning souls is what matters. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo. Nagsugod ta diri waiting sin nangita kog asa makaabang kay usay di na ko kaya magtumas dito. So diya usa ka waiting sin nga gisugdan nato makaigsunan hantod nga nay panahon na isay batanon maglabay-labay na di na ko malintad pero nahanaw na ang usa nakakaron mabang ito namatay. Magdayeg ni sa Ginoo. Mo praise the Lord be, mo singit po sa dito, mo labay, drag Lord. Praise the Lord. Hantod, niabot sa panahon, kay medyo parbis na kadawat na ministry din. Nakatukod na gamay kapilya diya, dapin sa sapa. Nagi panahon, nga atong mga gamit dito, lamisa kung ipabuhat, mga stand, kanta na mo nga papel, di pa labay dito sa sapa, di purpok yun, kaya rin na mo hawa yun. May mga nagsilingan, hindi mo na yung panahon ko sa pero para na po, ito gusto, mas dako ang bukod. Eh kung Ginoo may mula ba na to, tawag ko ng mga membro, ali, mag-amputa, i-bless na to ni mga tao, nagpasipala na to. Amen? Dito ko gitrain guys, Ginoo. Kaya para na to sa una, kaguntun ko sa akong pag-eskwila pa, bisan dito sa STI, pakila dito kitang away mga kaisunan. Mga hanggang dito sumbagay na sunod sa bisa sa doon sa kabuti. I don't know, ganun na ako. Kung siguro tinggatag sa kong lulo, nga ritual na ko. Nga kadal sa gabi, magpaupos ko kandila, tulong ka buong. Paminaw na ko, dako ng tao. So, salamat sa Ginoo, mga pastors, nga kita gitawag na sa Ginoo, aron na mag-testify sa gospel. Conclusion, the true laborers of the gospel is the one that understand the cause of winning soul. Kita nakasabot ta sa bili sa kanan. Amen. Sayta ang kinabuhi sa tao, bahandi ni sa Dios. Kita nangandoy matag bahandi material sa butang. Pero kung atong desire kalag, hinumdumi nga mas labaw na sa bahandi sa kalibutan. O bitaw nga si Pablo, human si Jesus na banhaw, mi-attempt na din si Pablo, si Pedro rather. Mi-attempt na dayon si Pedro na managat pagbalik. Ningon din uban ng mga apostoles, muban minimo Pedro. Pero sa diyang nanagat sila tibok gabi, wala din taon sila ikuha. Salamat sa second chance ni Lord. May bisita si Lord silang pagpanagat. Naaba mo ikuha? Wala yun, tibok gabi. Ingon si Jesus, sige, itsa midya sa tuong dapi. Nahibulong sila. Sadang itsa nila kay misubot man si Pedro. Pagbiran niya.
Yung na Bible, 157 or 153 ka mga dagkong isda. Probably, tuna ito na isda sama sa Diyosan. Nagtimbang ng 25 kilos. Try to imagine yung Bible, sila tanan nag-listen dito nila. Even the Bible, that moment, they don't even recognize who's that person. What kailangan ni Jesus? But when the miracle takes place, Peter said, it is the Lord. Amen. Automatic, natauuhan siya, nakadumdum dahil siya na isugo man na ito to be a fisher of men. You are no longer a fisher. But from now on, we are all a fishers of men. Panalangin, di tayo problema. If Jesus is with us, to tell you, the blessings is just around the corner. That's right. Amen! Ingo si Pedro, Ginoo man eh! Naraman yung panalangin niya sa dool. Natauhan sila. Hindi nang amazing dito may tabo. Samtang nagguyot sila sa ilang buka kayo nga kuha makaisunan. Dadoon nila sa daplin. Ingon ng Bible, posible na puno na mga apostoles, tagaan natin ng tauhanan. Manalang na ikasunan. Pag-abot nila dito sa daplin, nag-aso naman ang daplin. Are you with me? Naimulong amal at kapuha ng tawhana. The more sila nahimong kumbinsido, kini, mao ang Ginoo. Fellowship yun ang gusto sa Ginoo. Wala nag-apa sila kung sa'y naali mo niya. Kaya lagi kan. Giandaman pa tayo pagkaon. Amen. Busa, kung naatas bulaton sa Ginoo, naatas sa sikay na prayer, naagi pagkaon yung ang Ginoo. Amen. Wala nga ba, sipat na makayong tanaw, mga ulatan. Anyway, mag-output naman ta, manindog ta mga pastors. Salamat sa mga bagong nangabot. Hallelujah. Welcome din sa atong dapit sa Kamanga. Hallelujah. Hallelujah. Come on, let's pray. Rabas Kanda. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, wonderful Jesus. Thank you, Lord, for the strength to finish the course in joy. The wisdom of the Holy Ghost. And thank you, Lord God. Hallelujah. Lord, we bless you. We thank you. By the power, by the authority of Lord of Jesus, we can conquer our places to turn upside down for the sake of the gospel. Lord, thank you, God, that we maulaw to testify the gospel of grace. Salamat ani nga kurso nga magwalibi nga walay ko kahadlok nga di mi magakaulaw bisan dugay na mi sa ministry Ginoo apan hangtod karon na ang among passion Ginoo na mo testify mo preach Ginoo mo reach out og mga kinabuhi. Salamat nga karon nga season sa dakong harvest. And your word says, O Lord, pray for the Lord of the harvest that He will send more laborers. Lord, here we are your laborers, O Lord. It is about time, Lord God, that we will reach out more thousands of souls for your kingdom, O Lord, in the name of Jesus. Salamat Ginoo sa mga kalagay mong giandam sa unahan. Lord, morning season, nga makasimbahanan, magpuno magkinabuhi. Tuwag ka doon ang mong pagbalik. Salamat Ginoo sa mong pagpanulti karon. Salamat sa imong pulong. All the glory belongs to you in Jesus' name. Everybody will say amen. Amen. At ibalik sa atong sermon. Hallelujah. Commission. Tinakang pumantaron na yung commission. Kaya lang, mabaliban lang ako, pero kay ako magandang chairman. Kaya nga, nag-gusto ng spirit ay baliban, kaya balibaran ko lang dito yung sunod. Pero anyway, nga nung personally, maglisod ko, kanang maghimuan ni kay lahi magod ang mga pamahagi po sa mga prayers, like we don't go on kanang dili kayo may solicit sa mga prayer items. We usually pray what the Holy Spirit leads us. But then, I realized that during our Shekinah there in Lugai, kanang grabe yun kayo kalipay sa mga Kristohano, sa mga members especially na ang ilang mga personal request, mga pastors sila mag-ampo. No? So, padayon din na ito nga kuhaon
labi na ang side no diri sa Kamanga, unsay gusto nila ipaampo. No, a sort of a testimony before we will go with our kanang koan, mga items karon. Katawanan kay nabutang ko to sa GC. Mao pa ipag-ampo na to no nga katong buntis no nga mga last na yun to sige ayaw na mo sige. Kanang hatag og prayer items kiga sige na yun sila hatag prayer items. Unsa naman yung mga bata di naman mangundang og hatag sila mga prayer items and then ati last na lang yun. Then katong pinaka-last na item nga manganak siya dali. Kay nagdali ng Ginoo ni Pastor Lindo. Gidali po og pahimugso ang bata. No, bawal na pray ka dito pagkagabi gid mga igsoon. Wala gyud problema. Supposedly patuyahan ko, hindi pa